Ang Ginoo mana kaninyo. Manaw sa kanimo. Hinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Inayan ikaw, Ginoo. Diha-diha gipaadto sa Jesus sa Espiritu Santo ngadto sa kamingawan. Nagpabilin siya didto kapatan kaadlaw o gitintal siya ni Satanas. Didto may mga ihas nga mananap apan may mga anghel nga miatiman kaniya. Sa dihang nabilanggo na si Juan miadto sa Jesus sa Galilea ug nagsangyaw sa maayong balita sa Dios. Mingon siya, miabot na gyud ang panahon nga maghari na ang Dios. Busa hinulsuli ug biyai ang inyong mga sala ug tuhuin ninyo ang maayong balita. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daikon ikaw, O Kristo. Niya napunta sa atong matag Domingo nga misa nga gihatod sa mayong kabubuton sa Daughters of St. Paul alang sa ato mga kaigsuonan kamo nga nagnunot sa kanunay niining atong sibya sa TV Healing Mass aron nga kamo nga anaa sa kalisod gumikan sa inyong mga sakit magpabilin mong lig-on sa inyong pagtuo o paglaom sa Ginoo. Nga bisan sa inyong kahimtang, magpabilin kamong malaumon o makasinati gyapon mo sa pagmahal o paghigugma sa Ginoo. Nalipay pod ko tungod kay ang atong mga binilanggo nga mga igsoon, nagnunot pod ay sila niining atong TV Healing Mass. Nindot tungod kay kamong anaa diha sa prisuhan, nagkinahanglan usab sama sad kanamo nining panahon sa Kwaresma, nagkinahanglan usab kami nga maalim sa mga samad sa among mga sala, sama nga kamo nga naas bilangguan, inyong gibayran ang inyong mga sala tungod kay inyong gilapas ang mga balaod sa tao. Apan sayod kamo nga ang kaluoy ug ang gugma sa Dios hilabihan gyud kalapad nga iyag yun nga kanunay, itanyag ka nato ang pasaylo nga atong gikinahanglan gumikan sa atong mga kasaypanan. Ug sa atong mga kaigsunan, sa layo nga mga dapit, abot na itas Bantayan Island. So salamat sa mga kamadrihan nga maoy ni pahigayon aron ang atong mga kaigsuonan nga tuasad sa layo nga dapit nga maglisod sila kanaog aron sa pag-apil sa Santos nga Eucharistia, makaduyog sila, makaapil sila nga gitawag natog spiritual communion, spiritual mass nga diin sila makatagamtam usab sa kaayo sa Ginoo diha sa Santos nga Eucharistia. Kay mga kaigsuonan, musimba ta dili tungod sa nindot nga simbahan, dili tungod sa pare, dili tungod sa choir, kundi we go to celebrate the Holy Eucharist tungod kay ang maong misa gisaulog alang sa usa ka sakripisyo nga gibuhat alang sa atong kaluwasan. Mao gayud kana ang lingtunganay kinauyukan nga katarungan nganong kada Domingo sa ulogo nato ang Santos nga Eucharistia aron pagsaulog sa sakripisyo nga gibuhat sa Ginoo alang kanato sa atong kaluwasan mga kaigsuonan. So niya nata sa panahon sa Kwaresma gisugdan ang maong panahon niadtong milabay nga Miyerkules diin ang uban kanato nga nituyo gyud pag-adto aron mo apilta sa pagpamadlis sa atong mga agtang diin kini nagpasabot ug nagpahinomdom nato nga sanglit kay kita tao man mao na nga sa abog kita pauli hinumduman nato kay gikan man ta sa abog
busa sa abog ta pauli. Sama sa giingon ni Job, ang Diyos mo ay naghatag, ang Diyos mo ay nagbawi. Sa to pa, wala gayud kitay madala. Nag-iisip na tong giangkon nga atua babaw ning kalibutan. Bisan gani labaw pang atong mga utang, dili gyud nato mada. Kay gikanta sa abog, busa sa abog usab kita pauli, mga igsoon. So, salamat sa atong simbahan, sa atong pagkakatoliko Kristiyanos, tungod kay gitanyagan ta ni ining 40 ka adlaw, diin atong itahan, muhatag tag panahon sa tulo ka disiplina sa Kwaresma. Ug unsa man kining maong tulo ka disiplina? Pag-ampo, pagpuasag, pag-abstinensya, ug ang pagtabang sa mga nanginahanglan. Prayer, fasting, and helping the poor. Almsgiving, mga igsoon. Ang atong Santo Papa, nagpahimangno nato karon tuiga nga nining panahon sa Kwaresma, dili gayud unta kita magpadala sa temptasyon sa dautan. Gani, dili nato kalikayan sa matag unang Domingo sa Kwaresma, hisgutan gyud ang pag-adto sa atong Ginoo nga mingadto siya sa kamingawan ug samtang siya didto sa kamingawan, gitintal siya sa yawa, mga igsoon. Apan wala gayud siya magpadala sa maong tintal. Isip ta tao, dili gid nato kalikayan nga diha sa atong kinabuhi, ginaingon man nga life is always a constant struggle between good and evil. Kada adlaw sa atong kinabuhi, inigmata nato hangtod sa atong pagkatug, magbugno gina kanunay ang maayo ug ang dautan. Kinsa may mo daog, natural kadtong imong gilawgan o gipakabana, mga igsoon. So kung kanunay ka nga doon na kay panahon sa pag-ampo, doon na kay panahon para sa Ginoo, nga wala gyud nimo biyai og sa kanunay giila gyud nimo ang Ginoo diha kanunay sa imong kinabuhi, nan mo patigbabaw gyud nga mudaog ang maayo diha batok sa dautan, mga igsoon. So salamat sa atong pagkakatoliko Kristiyanos kay niining panahon sa Kwaresma, gitugutan, giawhag ta, gidasig ta, nga muhatag tag higayon. Una, sa panahon sa pag-ampo, nitambag ang atong Santo Papa to pause in prayer, to pause in silence. Sa mga ang atong Ginoo, ningadto siya sa kamingawan, usa ka dapit nga mingaw. We think that sometimes silence is empty. Murabag, kung maghisgot galitag kahilom, murag hawang. Pero matod pa sa maalamon nga magsusuwat, diha sa kahilom, anaa di ang daghang mga tubag sa daghan natong mga pangutana sa kinabuhi. Silence seems to be empty, but in silence there are answers to our many questions diha sa kinabuhi. Naa di ay diha sa kahilom ang daghan kaayong mga tubag sa daghan pud natong mga pangutana sa kinabuhi. Mao na nga mahinungdanon gyud kaayo nga niining panahon sa Kwaresma kon nihatag-tag panahon sa kahilom diha sa pag-ampo ato pag yung tagaan, palapdan, dungagan ang panahon sa kahilom diha sa pag-ampo. Dunay para nako nga tulo ka hutong or dynamics kining pagpamati ba diha sa Ginoo, no? Kana bang una nakadungog ka, no? Dungog sa to pa imong nadungog diha sa imong dunggan, mo nang dungog duol-duol gyud kayo sa dalunggan. So nakadungog ka. Ug sa dihang nakadungog ka, imong gipaminaw. Sa to pa, sa diha nga nakadungog ka, imong gianinaw.
imong gitan-aw aron nga matin-aw ug unsay imong nadungog, mao nang imong gipaminaw, gianinaw nimo ang imong nadungog. Apan pagkanindot sa ikatulo nga ang diha sa maayong pagpamati tungod kay kini imo mang gipalugdang diha sa imong kasing-kasing. Ug diha nga imong gipalugdang sa imong kasing-kasing, mao nang nakasinati ka, nakabati ka sa kabalaan, sa kabahandianon, sa pulong sa Dios. Nga para ni Pope Francis, ningon diyod siya nga, do not give the devil a chance to dialogue with you. Never get dialogue with the devil. Mao na giingon ni Pope Francis, mga igsoon. Nga para ni Pope Francis, ayaw yung tuguti nga makighinabi ka sa dautan, sa yawa. Mas labi nga maayo nga imong tugutan na imong kaugalingon sa pagdungog, sa pagpaminaw, o sa pagpamati sa pulong sa Diyos, mga igsoon. Nahibaw biyata nga ang pulong sa Dios buhi, mao na nga kita nga kasinati, makabati sa pulong sa Dios, magdala kanatog kinabuhi. Ang ikaduhang maong buluhaton sa Kwaresma mao ang pagpenitensya. Para nako, I don't know if you agree with me, the devil is not our greatest enemy. Who is the greatest enemy of man? Dili man para nako ang yawa. Kay ang yawa, igo raman siyang mutintal nato. Ang yawa, dili man siya maoy mangawat para nato. Ang yawa, dili man siya ay muhimo sa sala. Ang yawa, igo lang siyang mutintal nato nga kita ihatod ngadto sa pagpakasala. Meaning, the greatest temptation of man is himself. Kay kung ikaw, ligon ka diha sa mga temptasyon sa kinabuhi, nagpasabot lang pud na nga ikaw aduna gyud kay higayon diin imong gilig-on ang imong kaugalingon diha sa Ginoo. Mao na nga temptation can be a blessing because it qualifies and it measures sa imong relasyon sa Ginoo. Kay maayo man kag relasyon sa Ginoo, mao nang dugay ug wala gayud kita, wa gyud ka madaog sa temptasyon, mga igsoon. O kana pong buntog sa temptasyon, mga igsoon. O kanang temptasyon could also be a blessing tungod kay makapahimo man na nimo nga makaingon ka nga kung wala ang Ginoo, wa giday ko'y mahimo. Kay diha uban sa Ginoo, nabuntog nako ang daghan kaayong temptasyon sa kinabuhi. So sometimes, temptation can be a humbling experience nga makaingon ka nga dili gyud ay nga akong mga huna-huna nga tawhanon kundili ang iyaha sa Dios, ang balaanon nga mga plano ug kabubuton sa Dios mao gyud matuman diha sa akong kinabuhi, mga igsoon. Ug mao na ang katarungan sa penitensya, to tame the horse in us, kay doon naman gitay pagkamananap, doon naman gitay pagkatawhanon. Apan sa diha nga gidisiplina nato ang atong kaugalingon nga gani, kung buot gyutang musunod sa Ginoo, dihay usa ka magtutudlo sa balaod, naingon siya, magtutudlo, gusto unta akong musunod nimo? Unsa may akong buhaton? Ningon na Ginoo, gusto kang musunod nako? Doon ay tulo nga imong pagabuhaton. Hikalimti imong kaugalingon, pas-an ang imong krus, ug sunod kanako. So, in that order gyud, mga igsoon, dili mahimo nga musunod ka sa Ginoo, una pa kang mupasaan sa krus, labaw pa nga una pa ka mahikalimot sa imong kaugalingon. Kundili, in that order gyud, nga kung buot kang musunod sa Ginoo, kinahanglan ang una nimong pagabuhaton is you have to deny yourself. Unsa may gipasabot anang denying of self, mga igsoon? Kana bang no to self, yes to God. Dethrone self, crown and crown God diha sa imong kinabuhi, mga igsoon. No? Ug mao kana ang penitensya, saying no to our self. Self-denial, emptying of ourselves.
Mabito na si Pope Francis niingon siya nga dili gyud nimo ibuwag, dili gyud mahimo nga buwagon nimo ang pagampo, ang pagpenitensya ug paghatag sa mga nanginahanglan. There must be a symbiotic movement of the three pillars of Lent. Ngano? Kay kana siya maoy mo bukas ug makahimong katarungan nga kita mahimo nga mahikalimot sa atong kaugalingon tungod og alang sa Ginoo, mga igsoon. Kay diha nga dili magid kapugngan kon ikaw maampuon ka, ang dakong sukaranan nga mapamatuod nga ang imong pagampo tinuod gyud tungod kay ang imong kasing-kasing malipay nga makatabang ka sa mga nanginahanglan. Kana bang the joy of serving. Nga imo gyud ikalipay, kana bang malipay gyud ka. No? Ikalipay nimo, magsadya ang imong kasing-kasing, ang imong kaugalingon tungod kay nakatabang ka sa uban. Dili tungod aron pakpakan ka, dili tungod aron balusan ka sa imong gitabangan. Dili tungod aron pikpikon ka nga maayo o halangdon kayo ang imong gibuhat. Kundili, bunga sa imong pagkamaampuon, dili gyud kapugngan nga ang imong kasing-kasing mudugo gyud. Kay imo manggitanaw ang imong kaugalingon sa tao nga nanginahanglan. Imo manggibutang. Mo nay gitawag og compassion, no? Nga imo bang gibutang ang imong kaugalingon sa tao nga nanginahanglan mo nang di gyud kapugngan nga mutabang gyud ka sa maong tao nga nanginahanglan. Naraba gitay batasa, no? Kana galing wa ta, ganahan kay tang mutabang, basta wa ta. Pero gnaana, wala, malimot na ta ang igsoon. Kung naata sa abundansya ta, dili na ta makahuna-huna. Pero kanang wa ta, sus, ang atong hunahuna, dako kayo ang mayon ta, sus, ug naa pa lang, mutabang gyud ko. Pero sa panahon nga naana, di na gyud ka makitaan. In other words, mga igsoon, niining unang Domingo sa Kwaresma, dunay 40 ka adlaw aron atong itahan og atong tugutan nga atong tagaag pagtagad kining maong tulo ka disiplina sa Kwaresma. Aron inig Domingo sa pagkabanhaw, labi na gyud nga makaapil mo sa Easter Vigil, paglabang nato sa Domingo sa pagkabanhaw. Kay mao man ni tuyo sa kalihukan sa Kwaresma nga atong andamon ang atong kaugalingon nining 40 ka adlaw aron atong baghuon labason ang atong panaad diha sa bunyag. Mao na nga inig Domingo sa pagkabanhaw, suknaon ta ang atong mga saad sa bunyag. Ug mao kana ang usa sa katarungan nining panahon sa Kwaresma aron we firmly profess and honor our promises, our baptismal vows, mga igsoon. Isalikway ba ninyo si Satanas, amahan sa sala og prinsipis kangitngitan nga inig pangutana gyud sa parianab. Matinud-anon gyud kang moingon, isalikway ba ninyo ang pagdani sa dautan ug ang pagpaulipon sa sala? Isalikway. Nagatuo ba kamo sa Dios, amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta? Nagatuo. Hopefully, ang 40 days of Lent would strengthen and would make us prepare to sincerely renew our baptismal vows and promises. Mag-ampo ta, ug-unya, atong tinguhaon nga, atong disiplinaon, ang atong kaugalingon, diha sa pagpenitensya, o dili gyud nato ikalilong, nga dili nato kapugngan, nga magunahon na gyud ta, nga mutabang, ug atong ihatag ang atong kaugalingon, ngadto sa uban. Hinaot pa unta. Manindog ta og atong ipadayag ang atong pagtuo ngadto sa Ginoo.